Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw ining tungura karon, panausab kini ang usa ka programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ining tungura karon among mga pagpanghinaot nga anak mo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diin sa inyong pagpaluna mo kini atong magamit karon sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan. Nagitudlo ni Master kanamo pa din sa nga among gipanudlo kaninyo mga kamaturan nga makapag-atud kanato sa kaluwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O alang sa tanang makiigsonan, mainito na mo nga mga pagpangamusta no sa nagakalain-lain karon nga mga dapit diin ang mga chapter president. Nagpahigayon sila sa ilang obligasyon sa pagsulod sa radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? O labi na sa mga kaigsonan usab diri sa PBCM compound sa ilang kanunayng pagsuportar usab sa atong programa. O ilabi na usab nga dili nato pagkalimtan nga ang atong hiniusang panagtigom sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, Disyembre 29, Agosto 19 ug ang Marso 10. Alang usab di atong mga kaigsunan nga anaa sa atong mga kasabutan sa paghatag sa binulan para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O dini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa pagatuod kanyo sa kamaturan. Ug ni karong higuna ni apang kauban nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Ganyaman. Og ni gayuna ihatag ko pakamos pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran. Og kining programa nga inyong gipatalinghugan mga kaigsunan mabati na kini sa 25 na ka mga radio station Visayas og Mindanao. Pasalamat kita sa mga kaigsunan labi na sa mga chapter president nga naghatag suporta nining mga radio station aron mapabati o mapahayag diya kaninyo ang kamatuoran. O ganyan kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangumusta sa gapon sa mga kaigsunan nga nagsunod, labi na din sa tinipong bansa sa Amerika, dinis Blackport, New York ni T.C. Kulihat o ni Sister T.C. Kulihat Peterson. Dinusab sa Oklahoma, United States of America, Rizal Barbosa sa Moramos Graham. Dinusab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegrano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Og mga kaigsunan usab dinhi sa Agusan del Sur, Ambrosio Verano and family. Dini sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug siyang pamilya. Dinusab sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Dinusab sa Lipa, Batangas, ni Brother JC Salazar ug sa iyang pamilya at sa kanyang may bahay. Mga kaigsunan dinhi sa Bohol, sa chapter branch number 5 nga gidumalaan ni chapter president Jeronimo Divino, sa mga Divino family, labi na ni Lady Jimmy Divino. Sa tanan mga kaigsunan nga nasulod sa BBCM compound o atong igsunon usab dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Edkila. Atong igsuon Engineer Brother Derwin Mangalos o yang kapikas Rosita ko Mangalos. Ato usab igsuon Brother Froilan Mangalos and Gina Facturanan Mangalos dinis Claveria. O ingon man mga higala na ito nga mga salesman among mga ipanimbaya. O garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong tungura mga
malamong tigpaminaw, ang ato karong pag-isgutan bahin sa ang pagsanong sa paghiusa sa pagpili sa pagbutar sa panahon sa eleksyon, kasupak ba sa Biblia sa Lamentaciones 3:35-36. Ngano nga ato kini nga ginasusi tungod kay usa sa atong doktrina, Brad Donald, Brad Rene, nga sa panahon sa pagtudlo ni Master nga gipasikat sa Biblia, adunay atong gitawag og panaghiusa sa pagbutar. O adunay mga pasikaranan nato niya na nga gibilin sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. O atong susihon hain kining kisgutan nga paghiusa, Brad Donald, sumala sa Biblia. Ani arib atong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10, og ipabor na to sa Biblia nga may tatak isdi giyon sa pagkasulti. Apan maghangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang, ug nga wala unta kaninyo'y mga pagkabahin-bahin, kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-huna. Klaro nga nagpamatud ang nakasulat sa Biblia nga kinahanglan ang mga katawhan sa Dios usara og huna-huna, usara og pamaagi bisan sa sistema sa mga pagpamatod sa sinultihan. Og tungod niya na kining atong gihimo nga baruganan, gikubian kini ni Mr. Bendilio nga taod-taod nga gitawag siya sa mga tao nga pastor, og matod pa niya di ta makabuot kay sila may nagtawag. Pero kung nakita nimo nga ikaw dili pod ganado, anang pagkatawaga imong ipayag nga dili ko pastor. Dinhi nanukad padron sa dipulog no sa DX KDRPN. O niya oras nila alas Sitting adto sa alas 8 sa kagabion matag adlawng Domingo gyapon rin. teng atua alas 6 man Ngadto sa alas 7. sa kagabion adlawng Domingo. O kining atong gipasikaranan nga gitulo ni Master ang paghiusa sa ila di ang sistema sa Sabadista, wala di sila hiusa. Kay ngano, kung imo daw hiusahon ang usa ka tawo nga doon na siya kaugaling nga napilian niya imong guyuron niya sa paghiusa niya, labi na katong gikahiusahan dili mo gustuhan, usa daw na ka violasyon sa Biblia niya. Asa daw kuno na mabasa nga daghan pa ang iyang gipaningil. Iyang gibutangan ang Lamentaciones 3:35-36 atong pamatyon ang iyang mga rason agig pagsupak sa unang Korinto 1:10. Asa man na nato makaplagan sa Biblia utro pod ng PBCM. Nigamit og Biblia asa man mabasa gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon nga naay leader sa relihiyon, relihiyosong pundok nga iyang giinganyo ang mga butante, ang mga membro niya nga makihiusahon iyang mandaran nga makighiusa musunod sa iyang napilian nga politiko. Unya violation as Biblia ato nang balik-balikon, violation na Lamentaciones kapitulo 3:35 ngadto 36. Ayaw mo tuoan ang inyong mga leader, kamong mga membro, ayaw mo paulog-ulog, hadlokon mo mga kabakasala mo. 35-36 3:35-36 nagingon, ang pagtungina sa katungod sa usa ka tawo sa tubangan sa naong sa labing taas, ang pagbalitad sa usa ka tawo sa iyang katungod dili uyunan ni Jehova. Oh, di ba na pagbalitad sa imong katungod ikaw membro, ganahan ka ni ining kandidato apan gipugos ka pagpasunod sa imong pangulo?
Di ba na pagbalitad sa imong katungod? Gamit-gamiton ang Biblia nga wa man katudlo ang Biblia sa sistema sa atong politiko. Atong nadungog, matinaw, Brad Ron, Brad Rene, Brad Ronald, nga asa ko no mabasa sa Biblia. Ingon din siya, hadlok-hadlokon man ang mga tao kay usahan, bendilyo, o wala mo kay usahan, paghilom diha. Kana. Kay na ay among nabasa. Unya karon ang problema, asa mabasa daw. Naniguro siya. Siya ato ning balik-balikon. Abi kay, wa man lugar nato, diha matubag, Brandon, kay daghan lagi po di siya. Explicar nga kinabuang. Nga daghan po datong tubagonon. Daghan po datong tubagonon. Nagtuo siya nga di nato ni matubag ning iyang pagingon nga kanang nagpaulog-ulog kunos mga leader. Unya, dili daw uyonan na sa Dios kanang mubalitad ka sa imong katuod kay naagog kuno kay napilian. Unya, di na lang hinon ka ganahan. Di na lang hinon ka mubutar sa imong giganahan. Kay tungod kay nada ka sa paghinadlok lugar sa angay butaran na nibalitad kuno kas imong katungod. Aber atong basahon ning ipahayag nila Bardini, atong basahon ning iyang gamit nga Biblia. Bardini. Anya, Reverend, akong pagbasahon mo po niyang giluwatan nga pamahayag kini nakasulat din sa Lamentaciones kapitulo 3 versikulo 35 ngadto sa 36. Ang Biblia Seventh-day Adventist Church nagaingon, ang pagtungina sa katungod sa usa ka tawo sa tubangan sa naong sa labing nga taas, ang pagbalitad sa usa ka tawo sa iyang katungod dili unan niuba. Morning iyang giingon nga violation daw ni kung ipasikat sa Biblia, ti amoy dili ka angay mubutar sa diha unta sa kayusahan kay gihadlok lugar ka nibutar na lang ka kay nagog kuno imong gipili. Munya kay na kay napili ang gingon sa Biblia daw ang pagbalitad sa usa ka tawo sa iyang katungod dili uyonan ni Huba. Sa ato panadala siya sa kayusahan nga mao na ibutaran imbis na siya gipili. Kini ka mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, moka ni tubag nga maniguro kag imong napilian nga politiko, dili ka magpataranta og naikahusahan kay magtuman kas imong gusto kay og magpadala ka violation na nimo tungod kay nibalitad ka sa imong desisyon, mao ka ni. Busa ang una natong lakang, Brad Rene, Brad Ronald, ang gitudlo ni Master nato nga susihon ang mga kasulatan sa mga pagkumparar niya na gani kining prinsipyo ha naapod ni sa mga Sabidista Seventh-day Adventist Church, Brad Rone, di ba tinuod? Tinuod rin. O kung prueba niya na nga kining prinsipyo nga gitudlo ni Master Dede Canato nga ang kasulatan kinahanglan nga dunay pagtandi sila ang kasulatan naapod sa prinsipyo sa mga Sabadista na ilahang basahon nga Steps to Christ isulat ni Ellen Goldwhite ano sa page 103 ato basahon giyon kini sa atong mabasa. Scriptures must be compared with Scripture. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan kinahanglan itandi sa kasulatan. Kinahanglan adunay mabinantayon nga panuki-duki o mainampuon nga pagpamalandong. Kita mo na, Bendilyo, sa inyo palang gani nga basahon sa Steps to Christ, naghisgot na niini nga ang kasulatan kinahanglan itandi sa kasulatan. Napo na sa mua. Unya sa inyong tugon din sumala ni Ellen Goldwhite, kinahanglan adunay mabinantayon nga pagduki-duki og mainampuon nga pagpamalandong. Tunad ay mabinantayon nga pagduki-duki ug adunay mainampuon nga pagtagad lugar niya na. Gibuhat kana nimo. Ug kung gibuhat nimo gitubag ka ba sa Dios sa imong pagduki-duki ug nagduki-duki ka. Kay nganong nakahukom ka nga para na sa eleksyon anang sitasa nga kinanglan unsa imong napilian nga politiko ayaw pagpatuo anang relihiyon nga adunay kay usahan kay gihadlok-hadlok ka lang ana kay violation na sa imong katungod
kay nagbalitad ka kada dili uyonan ni Jehova. Mao nga atong susihon ang mga kasulatan sa pagkumpara niya na. Kung basahon sa uban ang nakasulat sa Lamentaciones, giingon nagpagbangutan labi na kung sa Kristohanong katilingban. Sulayan nato, Brad Rini, ang nakasulat sa pagbangutan kung atong aduan ang 3:35-36 nga kung sa Biblia nga pabor sa SDE, Holy Bible, kung Seventh-day Adventist nga Biblia, gitawag og Lamentaciones. Anya Reverend, akong pagbabasahon kining Biblia Kristohanong katilingban, Pagbangutan, Kapitulo 3, versikulo 35 ngadto sa 36 nagaingon, aron ang tao sa katungod kuwaan atubangan sa labing halangdon, aron ang tao sa hustisya hikawan, dili gyud ni sa Ginoo tugtan. Ang buti pasabot di ay mga mahal lamong tigpaminaw kanang pagbalitad sa katungod sa tao dili uyon na ni Jehova. Kana di ang pagbalitad. Kana di ay ang tao nga hikawan nimo sa hustisya ang ipasabot ha. Bendelyo sa pagduki-duki sa kasulatan nga mounta na imong buhaton uban ang pagampo pero largo ka lang para ipakita nga may laki ka. Aron ang tao daw sa hustisya hikawan dili gina sa Ginoo tugtan kung ang hustisya diya sa tao hikawan nimo. Unay gipasabot para ba sa eleksyon? Pagbalitad sa imong desisyon. Gawa sa atong gibasa, Bradrone, kung adtuan na po nato ang ubang hubad sa Biblia, giunsa na pagkasulti. Okay, niyatay hubad sa Biblia nga iya sa mga Jehovah's Witnesses Reb, kining gitawag bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Basahon ako Sa English na, New World Translation. tinuod ka na. O kining maong basahon Lamentaciones, sama ra gyapon ni sa Biblia sa SD nga Lamentaciones. Dili lugar sama sa Biblia Kristohanong katilingban nga gitawag nagpagbangutan. Basahon ako dili ra gyapon sa Lamentaciones 3:35 ngadto sa 36. Gingon. Sa pagsalikway sa paghukom sa tawo nga lig-on ug lawas sa tubangan sa labing hataas, sa paghimo nga hiwi sa usa ka tawo diha sa iyang legal nga kaso, si Jehova walay pag-uyon. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw para ba ni sa pagbalitad sa tao sa iyang napilian nga politiko nga iyang butaran. Unya ni balitad siya kay nganong nagpadala siya gihadlok-hadlok daw ni anang mga pangulo sa reliyon o sa reliyon sa kihusahan nga di man uyunan daw sa Dios ng pagbalitad kay imo na siyang gipili niya nagpadala ka atong naghadlok-hadlok nimo. Wala dili ang gipasabot ni Bendelyo sentido og namusil pa ni siya langgam imbis na tupad ka gamay imbis ang langgam maoy tiruhon ikaw man hinoy nabutalid mo na gitawag og butalo ngano man tiaw moy ang gipasabot sa paghimo nga hiwi sa usa ka tawo diya sa ang legal nga kaso suba walay pag-uyon kana diyang hustisya ang legal nga kaso dili nimo hiwion nga nahiwi na tungod kay nabutangan kag sa Borno dili kini para pang-eleksyon nga nibalitad ka sa imong katungod kay nagpadala ka sa kahiusahan pagkalayo ra sa sinabtan katawa ra din siya isya pagkaluoya biya aning mga tawana karon kisa may luoy ani ron nagawas ni nga kaso day nga gisgutan nga ang hustisya dili balit aron sa usa ka tawo ang yang katungod diha sa maong paghukom kung nagkupot ka sa hustisya mo na gihisgutan sa Biblia sa uban namang hubad adtuan nato kay paborito ba niya ning namay ang Biblia pud ang pulong sa Dios ang iyang gigunitan dili man ang pulong sa yawa pulong sa Dios pero tungod kay pagkumparar man aduna may pagduki-duki uban ang pagampo wa mo salir di imong pagampo ug maohon karon unsa ba sa ubang hubad sa Biblia ang pagsulti sa ang pulong sa Dios Brad Rene kining gisgutan natong Lamentaciones 3:35-36 Anya sa lain nga hubad Reverend kining Biblia ang pulong sa Dios. Pagbangutan Kapitulo 3 versikulo 34 ngadto sa 36 nagaingon, dili bot sa labing halangdong Dios nga
Daog-daogon ang mga binilanggo o hikawan ang usa ka tawo sa iyang katungod. Dili usab gusto ang Ginoo nga tuison ang hustisya diha sa mga hukmanan, nakita niya kining tanan. Asa din ni pasabot sa eleksyon, mga mahal lamang tigpaminaw, pagkaluoya, kami makita mo kuno'y luoy, Brad Ron. Pagkaluoya o pagkalayo sa sinabtan aning tigpamakba sa Sabadista. Nya sa nabasa nato, dili di gusto ang labing halang nung Dios nga daog-daogon ang mga binilanggo, hikawan ang usa ka tawo siyang katungod mo ni unsa man nga nabilanggo sila. Pagitaon ba ang hustong hustisya, dili usab gusto ang Ginoo nga tuison ang hustisya diya sa mga hukmanan. O sa hukmanan katong mga legal nga kaso, nakita niya kining tanan mo ni bote pasabot para ni sa eleksyon nga nibalitad siya siyang katungod kay imbis na napilian siya nga butaran, nada siya sa kahiusahan. Nakita nato nga dili day mao ang pagbalit-ad di ay diya sa hustisya, nga dili gusto ang Ginoo nga tuison labi na katong mga tawo nga nabilanggo nga hikawan nimo sa hustisya. Kayon sa baday balaod kung hatagag hustisya nga dili angay unta tuison badron unsay makapatuis sa mga kaso nga ang tao usa nga mubalit-ad, mawad-an ang hustisya ang hatagan sa katungod. Kining mga dunay paghatag og pabor-pabor usa na sa mga pamaagi nga natuis niya na ang mga paghukom sa tao. Usa wagi pabor-pabor ang pagabuhaton. Niya sa maurga pong Biblia rib ang pulong sa Dios nga matud pa nimo namay kong bindilyo ani pero isod pod munguntang nga yang gawiran pulong siya wa pulong sa Dios yun pero wala ni duki-dukiya. Sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 19 akong bagabasahon ninyo nini. Kinahanglan nga dili nila tuison ang hustisya o kinahanglan nga wala sila'y paboran sa ilang paghukom. Kinahanglan dili sila mo dawat og suborno kaya ang suborno makapabuta sa maalamon og sa matarong og makapa-influensya sa ilang paghukom. Na sa paghukom sa mga nabilanggo, dili ikawan sila justisya, dili mosugot ang Dios nga ang mahimong paghukom mabalit-ad, dili intawon kini para sa eleksyon nga imong giagnesya nga nihawa siya sa iyang katungod nga angay unta mo to iyang napili nga butaran. Muna nga itong nakita. Kung ipadayon nato, Bradron, Deuteronomio 16:19, kung ipadayon ang imong gibasa, unsa pa ang nakasulat diyan niya na? Okay, padayon na to sa bersikulo 20 rin sa kapitulo 16 Deuteronomio ang pulong sa Dios gihapon ginon. Kinahanglan mo patigbabaw ang matuod nga hustisya aron mabuhi kamo og dugay og mapanag-iya ninyo ang yuta nga ginhatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. O di nakita nato nga ang pasikaran di ay diana nga hustisya di ay ang gipasabot sa paghukom kay dili malipay ang Dios di ay nga ang matuod nga angay nga hukman imong gibalit-ad giusab nimo tungod sa mga suborno nawala ang hustisya. Busa kining nakasulat sa Lamentaciones 3:35-36 Benilyo, giya ni sa Dios sa mga taong naa nagkupot sa hukmanan sa paghukom nga kung naa ka niya na dili di mo gubaon ang hustisya nga gitukod sa Dios, giya na kay may Dios ba di ay gyud nga mao ang mugiya sa tao labi na sa nagkupot sa paghukom aron di siya masalag sa husto niyang paghukom. Ang Dios ba'y naghatag og matuod nga hustisya? Brad Rene, sumala sa Biblia. Niya, ato lang pagbasahon, Reverend, ang Biblia sa Seventh Adventist Church sa Isaias, Kapitulo 51, versikulo 4, nagaingon, tagda ako o akong katawhan, o patalayng hugi ako o akong nasod, kay usa ka kasuguan mugula gikan kanako, o akong pagatukuron ang akong hustisya alang sa usa ka kahayag sa mga katawhan. O di ba tinaw, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, sa gibasa ni Brad Ronnie, matinaw. Nga ang Diyos nagpatagad, tagda ako o akong katawhan. O pataling hugi ako akong nasod kay usa ka kasuguan mugula gikan kanako. Tukuron ko
ang akong hustisya alang sa usa ka hayag sa mga katawan. Pag maghisgot tag hustisya, ay Dios nga nagtukod niya na, muni, nga ang hustisya sa paghukom, dili nimo balit aron. Tungod kay ang nakapabalitan niya na, gisaburnuhan ka, nadaot ang desisyon. Dili ingon niya na ang Dios. Busa kini bang hustisya nga gitukod sa Dios, gipapaagi ba ni pagpangutana, Brad Ronald, sumala sa Biblia. Gipapaagi gyud pagpangutana sa Dios rib ug ang prueba atong pagabasahon atong ipabor lang gyapon sa Biblia nga may tatak SDA dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 8 bersikulo 3 ingon Okay. ni Kay ang atong tumong manggod, nganong gipapabor nato nila, kay ilang kuning Biblia, unya mas nakabasa pa hinunta, kaysa kanila nga, mo'y nagtatak-tatak ning 70 Adventist Holy Bible, Cebuano. oo. Ani atong pagabasahon sa Job 8:3 ingon ini atong mabasa, balit aron ba sa Dios ang hustisya kung balit aron ba sa makagagahom ang pagkamatarong? O tanawa, gi-question o pangutana nga magtukod man ang Dios og hustisya alang sa mga katawan, alang sa kahayag sa mga katawhan. Gipaagi og pangutana nga balit aron ba daw sa Dios ang hustisya kung balit aron ba sa makagahom ang pagkamatarong. Kung balit aron na gani ang pagkamatarong nahimo ng dautan, ang hustisya inhustisya na. Pero sumala ni propeta Job, gitubag na bagyapon ni Badron nga balit aron ba gyud? Dili na balitaros Dios ug mismo gyapon si propeta Job Reverend mo nagpamatuod nga ang hustisya nga gitukod sa Dios alang sa kahayag sa katawan di gina niya balitaron sa Dios. Ang prueba din nilang gyapon sa Biblia sa SDA nato ipabor sa pagbasa. Job kapitulo 34 bersikulo 12 gingon, oo, sa pagkamatuod ang Dios dili magbuhat sa kadautan, dili balitaron sa Dios ang hustisya. O di nakita na to, balit aron ba daw sa Dios ang hustisya? Dili niya balit aron. Busa katong nakasulat sa atong gibasa ganina sa Lamentaciones Nga mo gigamit di Bendelio 3:35-36 nga sa ubang hubad pagbangutan. oo nga dili kuno hiusas butar ang gipasabot na ng sitasa na wala may baluy nga kanang sitasa dili poda para sa pagbutar o pagpili panahon sa eleksyon. Oh. Kundili may tungod na sa pagbalitad nga ang hustong kaso para sa binilanggo, ang hustong paghukom kinahanglan imong ipasubay sa matarong nga paghukom. Nasayuan niya sa pagkamit ka na rep. Dili lugar balit aron. Mo nang atong nakita mga mahal lamong tigpaminaw. Pero matud pa niya kini daw among gihimo usa kuno ni kapag lansis kuno ning among gipakita nga kaning mga paghiusa sa pagbutar para atong mapamatian ang ihang argumento, atong ihatag ang iyang katarungan, Brad Ron, sa pagsupak sa atong baruganan. Okay, atong babinawon ang tingog ni Mitchell Bendelio. Dala ato sa tagaan o pagtagaan Brother God sa ato bang duha ang mga isyu nga matod pa nawagan lagi nga kinsa ga ilik nato, kinsa ga butar nato. Midagan de ka. Ambot nga nahimo tang magwawali dere. Lisod po nga ang nagpili na ako PBCM o magwawali ko sa Adventista pagkamabawa kayo yung lansis. Lanchik ba? Atong napamatian, nagkatawa siya. Ingon din ang kauban, nidagan baday ka. O, tanaw ra ang ignon tao kabuang ba sa panabot sa iyang kauban. Nagtupar ang duha. Nagtupar ba o sa kanta pa? Na second voice? Kasi Bendelio mo may first voice. Tawa-tawa pa. O, katawa siya. Nidagan baday ka. Kay matod pa niya, ato manggod siyang gipaninglan, kisa may nagpili nimo kung sa eleksyon. Kay namas Biblia ang eleksyon, o pagpili o ang pagbutan. Isa nidagan baday ka. Kinilugang mga apostol, nidagan lugar na. Nganong among gipaninglan, kay ang responsibilidad gud sa nagbutang, madaot ang nagbutang nimo kung ingon ana ang imong sinabtan mao na Bendelio nga gipaninglan ka. Kanang gitawag man nimo nga mabaw kayo ng among lansis tayo na nga gipasabot man namo ang mga tao nga ikaw mo nang lansis sa mga bersikulo nga imong gipangapit nya. Atong tan-awon sa Biblia ba, Bradron, naaba ang gitawag og vote.
but sa English, pero pagbutar o Pagbuto. pagbuto Doon sa na, Biblia. Doon na rib. Doon na tayo Biblia nga Young's Literal Translation of the Holy Bible sa Acts chapter 4, 14 verse 23. Pero ato na lang iditso sa sinubuano nga pagkapahayag kini rib ang mga nakasulat sa Biblia. Giyon kini og sa nakatudlo kanila pinagi sa pagbuto og mga ansyano sa tagsa ka iglesia. Sa nakaampo sila uban ang pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang ginatuuhan. So litra por litra nabasa din nga dunay Ginoo nga nakatudlo kanila pinaagi sa pagbuto og mga ansyano sa tagsa ka iglesia. Wala ba mabasa sa Biblia, mga kaigalaan, mga mahal na mong tigpaminaw, kanang pagbutar? Naa. Sa nakatudlo o sa nakatudlo kanila, pinaagi sa pagbuto. Boot sa English, pagbutar. Unsa ilang butaran? Nagbutar sila og mga ansyano sa tagsa-tagsa ka iglesia. Hoy, kanang ikaw nga kauban ni Bindilyo, sa kanta pa, Sikan Boys ka. Kini ba, nidagan sila? Nagdagan-dagan? Ha? Kung ang pagbutar ni dagan, inaday sa Biblia kanang imong giingon, nganong naginaro-garo man ka. Tanawa ha? Luoy. Pagbutar, niya ingon, luoya. Kani pagka mabawas lansis din na nga mabasa nga butar, mo nang gipaninglan ka, kinsa may nagpahigayon nimo, gipili ka ba? Giilit ba ka pinagis eleksyon? O gibutaran ba ka aron ipahaluna ka diha, aron magsulti-sulti ka na dayon? Nga kanang Lamentaciones 3:35-36 muna ang sitas para nga ipugong nimo na iinkwentro nimo kung dunay usa ka relihiyon nga ang doktrina kahiusahan na imbis na kay napili nga angay butaran di na hinon ka kapili kay adtuan nimo ng ilang napili sa ilang asosasyon unya kana igna dayon nga pagbalit-an na sa imong katungod mao ba? Sa nabasa na to, kining sitasa para na sa kaso, para na sa paghukom, nga kinahanglan tarungon sa maghukom ang iyang ipakanaog nga paghukom, dili na para sa pagpili sa imong katungod kung kinsay imong butaran. Nakaron, nganong gipangutana din nato nga ikaw ba'y gi-elect, ikaw ba'y gipili? Alang-alang ko ng mga PBCM ko nagpili. Di, siyempre, ang sabadista yun, nakaroon, kinsang sabadista ang leader, di ba maawawan ang leader nga gibutang ka diha? Og sa kwarta pa, wa man daig sulod ang imong bulsag kwarta. Sa lain pagkasulti, wa man daig kang ho, na kay katarungan ni atong susi karon na maong mangita ta kay ngano. Sa Biblia kung doon na kay katungdanan, dili pwede nga ikaw mo'y magbuot para ipahigayon, ipaluna ni mo ang kaugalingon sa mga katungdanan. Unsay prueba ni ini sumala sa Biblia, Brad Rene? Aniya ang prueba, Reverend, din sa Hebrehanon Kapitulo 5, versikulo 4, ang Biblia, Seventh Adventist Church nga ang mopaylo na sa atong kaugalingon katungdanan mo ang Dios. Nagaingon, o gulay tao nga mangunay sa pagpayluna sa iyang kaugalingon diya sa maong katungdanan, kung dili sa Dios tinawag siya alang nini, maingon kang aaron. O kita na to. Walay tao nga mangunay sa pagpahiluna siyang kaugalingon diha sa maong katungdanan. Kung dili sa Dios tinawag siya alang nini, maingon kang aaron. Sama kang aaron. Diyos ang nagpahiluna niya. Muna nga kung may mga katawhan nga gihatag katungod sa Dios nga mao ni ang tawhana gimukdan sila, ilik ka na. Iilit nga siya ang may katungdanan na niya na. Di walay problema. Kay ikaw gibutang diya niya na. Mao na nga nahibaw bitaw mi nga sabadista ang nagpahilo na nimo. Pero ang sabadista nga nagpahilo na nimo, di baka matud pa nila mahimong salbahista. Nga naman niya sa doktrina ninyo kung mag-explicar kini bang gisgutan nga matud pa nimo nga kinsay nagbutar lugar ni mo. Ingon po din kauban, nidagan di ka. O, mabaw man o panabot, ikaw may mabaw. Ha? Kaya nga no, nakasulat mas Biblia ang butar. Di
di mo nang naningil min yan pero niya sa doktrina sa gitudlo ni Ellen Goldwhite nga propeta pero di lang ni mo ilan ning tawhana nga si Ellen Goldwhite propeta kay mato pa niya wa man gud na mo angkon pangita mo basahon nga ni angkon siya nakaron atong susihon sa tinudlo sa imong gituhan nga dili propeta pwede ba nga dili daw maghiusa ang sinultihan sa mga tao nga nahimong iya mangka ni Kristo ning Sabadista sumala sa ilang basahon Brother Donald Kinahanglan gyud red na managhiusa mo gani awhag sa iyang agalon ni Bendilio nga si Ellen G. White. Ang ba? Kining basahon ni Ellen G. White sa kining mga hitabo sa katapusang panahon, page 77, ingon ini ang atong mabasa. Akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan sa paglakaw sa panaghiusa kauban sa ilang kaigsuunan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa paghunahuna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag og nadadri sa kan nga testimonies to ministers and gospel workers. Nakita nato nga gikutlo pa diha niana nga sa pahayag nga akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan. O di nagtuo man ka kas kamaturan unsa daw? Sa paglakaw sa panaghiusa, kauban sa ilang kaigsunan, di gidi ibulag, kauban sa kaigsunan nga kanang paghiusa. Ingo din ang tugon ni Ellen Goldwhite, ayaw watagi ang kalibutan. Sa unsa? Sa paghunahuna nga kita nagpalabi sa kasigpit, nga kita wala magkahiusa. Dili kuno hatagan nga ipasabot sa kalibutan nga kita wala magkahiusa. Nga dili managsama nga atong pagpanudlo, dili bot si Ellen Goldwhite nga na moingon nga nganong lain man ang imong pagpanudlo. Likay ang pagkabulag-bulag. So siyunta, kung pasado ba ka sa inyong basahon, ha? Dili man nina mo basahon, pero gipaningla lang ka, mo nang naging kinsay nagpalo na nimo niini. Karon, di responsibilidad sa nagpahilo na nimo, nga naman, maglain man day kag imong kaugalingon. Nasa Biblia kay hiusa man, kining gisgutan ni Ellen Goldwhite nga kinahanglan maghiusa dili magkabulag-bulag. Prinsipyo ba ni? Sa katawhan ni Kristo, tugutan tabra doon, nga iyang kauban ni si Apostol Pablo, na kinahanglan ba nga ang naa kang Apostol Pablo, naa kang Bendilio, brother? Kinahanglan yun, kaya naging man siya nga katawhan sa ni Kristo, nga si Pablo katawhan man ni Kristo, matuod po nga katawhan yun. O niya, sa ilang basahon, sa inyong basahon, Bendilio, sa gibasas ka ubang ministro, nagtugo ng imong agalon, nga di mo magbulag-bulag, kanabang imong pagtugot sa mga katawhan, pagpilikin sa ilang butaran, hiusa na o bulag-bulag? Di ba pag bulag-bulag na, wag ka katuman sa mando sa imong agalon. O niya, kining giswat sa imong agalon, biblikal na, pahayag na, sa usa sa tinunan sa ating Ginoong Jesucristo. Ikadua, brother, wala man po nila ang katungod sa pagsabot nga hiusa di butar kay lain man lugar ag ilaha. Pero ang ato manggod nga nangoriksyon siya o sa ilahang dapit nga kanang nakasulat sa Lamentaciones 3:35-36 kung naa kay napilian unya magpasakop ka anang relihiyon nga gihadlok-hadlok kuno ka violation kuno na nga imbis na kay na desisyonan nitabok hinon ka sa lain nga imong dili pinili sila'y nagpili. Pagbalitad kuno na nimos katon pagbasa dili man din na para sa eleksyon pagbutar nga imong napilian na nibalitad ka kay moingon siya ba nga matay nganong nibalitad man ka ako may Dios di man kumuoyon anang imong pagbalitad katong imong napilian nga politiko mao na to ayo pagpadala-dala na to na ingon ni Bendilio nga naggamit ko ng migsitas nakigpanabla siya mga brethren pero bisag kung saan di ka makatabla oy wag sa pa wa mo salir gusto siyang mudama brethren Pero to pa yung pero natahan nagbaboy nga, balikan ako ang pahayag sa unang Korinto Kapitulo 1, versikulo 10, gibasa ka ganina, muni ang pahayag sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. pabor sa ilang Biblia brethren Biblia sa SDA, Biblia nga atong pagbabasahon Ginoon. Unang Korinto 1:10, apan naghangyo ako kaninyo, mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, nga unta, kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang. O wala unta kaninyo mga pagkabahin-bahin,
Kundili mausahon ta hinuon kamo diha sa maurang paagiha sa panghuna-huna ug sa maurang huna-huna. Di ba takdo sa gipayag po ni Ellen Goldwhite sa inyong basahon Bendilyo ang hiusa? Ano man nga umang kamatuman na ni? Ingon ang inyong basahon nga akong awhagon katong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan sa paglakaw sa paghiusa kauban sa ilang kaigsunan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita nagapalabi sa kasigpit nga kita wala magkayusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo. Kinahanglan di nga managsama ang pagpanudlo. Kano sa alam, likay ang pagbulag-bulag. Kung malikayan ang pagbulag-bulag, di mausa ang pagpanudlo. Nga karon, di gibasa sa Biblia nga biblikanon ba nang iusa? Naa. Karon atong susihon. Adtuan ta unsay iyang rason sa gipanudlo ni Ellen Goldwhite. Ingon si Mr. Bendilyo nga ang pagkapropita ni Ellen Goldwhite dili daw na propita. Kay adto gyud kuno siya motuo sa nahitungdan, dili siya ang makauban, dili sa ila ng mga basahon, dili sa ilang kauban nga evangelist sama niya, dili sama sa pastor nga kauban nila, kay maglain gyud siya iyaha. Nakaron atong hisgutan ang iyang rason nganong dili siya moangkon nga si Ellen Goldwhite propeta. Kami hinon giamong namin niya ipa tuo namin niya nga nagtuo mi nga si Ellen Goldwhite propeta. Sa ato pa mas nituo mi kay kanimo di imong gi-establisher atong pamation. Pero dili ko pastor, evangelist ko. Kailangan na ibalik-balik. Ha? Og naay mo tawag niya ana, ila na nga rason. Pero ako adto ko singtungdan mismo. Mabitaw nang ningon ko ninyo. Pangita mo og sinulat ni Ellen G. White nga ningon siya, I am the prophet. Ako propeta. Kanya, niya siya, tanang mga Seventh-day Adventist, pag siya mo ay, tanan. Niya ata sinulat nila, ata basa nila Seventh-day Adventist Encyclopedia, Commentary Reference, Series Volume 10. Tanawa ko no, tanan bang Seventh-day Adventist, Page 1438. sa inyo. Highlight. Mrs. White's position in the church, not assuming the title of prophet or prophetess. Mrs. White maintained that she was the Lord's messenger, bearing his message to the people. O to ara, tanan ang Adventista ni ingon na si Mrs. White propeta. Resulta rin ninyo, kay kulang mo pa ito pagtuon. Tanan ang Adventista ni ingon na si Mrs. White propeta. Resulta rin ninyo, kay kulang mo pa ito pagtuon. Di nadungog na to. Nga resulta ko nas pagtuon kay gamit siya encyclopedia. Nga si Ellen Goldwhite ko no, nagmintin nga wala siya moangkon nga siya pagkapropeta. Wala may supak anak Bendilyo. Pero ang amo manggingon nga kay wa man siya moangkon sa pagkapropeta, unya ningon din ka, ang PBCM na mo inituo na dayon. Atong pamation ang PBCM nga imo nang giapil mi nga kami na hinon ang nituo nga siya propeta. Atong patalingugan ang pahayag ni Bendilyo. Kakalawa na? Santa, I know that many have called me a prophet. Ako nahibalo, nadagang mo tawag nako nga propeta, apil ang PBCM nito. Ako nahibalo, nadagang mo tawag nako nga propeta, apil ang PBCM nito. But I have made no claim to this title. Muli ako nga gingon, i-challenge. Tagay kong basahon nga si Mrs. White mismo ni ingon nga siya propeta, ni claim ba, ni angkon ba? Nadungog na to, mga malamong tigpaminaw. Pertigid siya nakalikwad kay nagsugod mo guding istorya sa una. Ingon gud siya nga. Mabasa ba ang ngalan ni Tomas Eugenio sa Biblia? Otong ni Balos me. Unya kay si Ellen Goldwhite. Gingon man ninyo propeta. Mabasa po sa Biblia ang iyang ngalan nga propeta. Mo dito siyang nahinaykan na tingali niya. Isa dili propeta. Kay wa siya mo angkon. Unya karon sa nadugay niya niyang depensa. Ingon din siya nga ang PBCM ni tuo kuno sa pagkapropeta ni Ellen Goldwhite. Prangkahan na mo ka sa pagsulti. Among nakila og nituo mi base sa inyong pagpamatuod sa basahon o sa baba
sa imong mga kauban nga si Ellen Gulwait propita. Pero sa realidad, kung tinuod ba nga propita, wa mi mutuo ana. Karon ang amo lang gikatingad-an kay matod pa nimo, kami naman hinuon ang mutuo nga propita. Ngano unsay imong rason? Matod pa nimo, unsa man na, di man kay akura. Kanang nagsulat kuno sa encyclopedia, igo ra man na nagpamatuod. Nga si Ellen Gulwait, nagmintin gid siya nga wala mo angkon. Oh. Pero kinsay mo tubag, unya o wala mo angkon, sumala sa imong kauban na nagprograma dinhi sa DXKO kanhi. Dinhi ba sa Cagayan de Oro City sa RPN sa 1368 unsay gipamatuod. Matod pa sa imong mga kauban nga sila si Edwin Patlunag, Alan Alferez, kinsa pa Bradron, si Tadio. John Tadio, nga ang matuod daw kuno nga manalagna, di na siya mo angkon nga manalagna. Di tanawa, gisupalpal ka karon sa imong kauban. Kung manalagna man day si Ellen Gulwait, mauna nga mintin nga dili siya mo angkon, kay ang matuod daw nga manalagna, dili gyud kuno na mo angkon nga siya manalagna. Pero gituhan sa Seventh Adventist nga manalagna, ikaw rin yun may wala. Munang nag-ingon ang inyong basahon, maghiusa man, dili magkabulag-bulag, munang naningil be, kisabay nagbutar tao ni mo do, pagpahilo na diha, aron magsulti kag yama-yama. Ikaduha, naglahi ang ilang mga pangatarungan. Kinsa may naghimo bulag-bulag kinin sa dapit sa mga ebangelista nila ni Alan Alferez o ikaw, Bendilio? Kaya ingon man siya nga, dili ra ba kuno siya pastor? Oo. Atong pamation, Bradron, ang rason sa iyang mga kauban. Okay niya. Ang matuod nga manalagna, dili mo angkon na siya manalagna. Apa namang gituan nga sa ilmulat manalagna. Apa namang gituan nga sa ilmulat manalagna. Kung kay ang matuod nga manalagna, dili mo angkon na siya manalagna. O diya, Bendilio, kami ba'y nakigkontra ni mo sa imong lohika? Wala imo ng kauban. Pag-ingon ni mo, aring gigos na hitungdan. Kaya ang nahitungdan, wala man magpamatuod nga siya manalagna. O, gitubag sa imong kauban. Kaya ang matuod nga manlagna, di man guna mo angkon matud paan ng imong kauban. So, mabag, kinsay nagbakak ninyo. Bebe, mga tanan na ito baga. Si Alferez, Alan Alferez o si John Tadio o kinsa pa rin isa Edwin Patlunag hilabihang butbutona nila kay kanimo. Aber na maginamot-mot ani, ikaw may namot-mot o sila mo inamot-mot. Sila mo nagsultis tinuod o ikaw mo magsultis tinuod. Mapuros man mo sa badista nga may tugo ni Ellen Gulwait nga maghiusa. Ano ba mo parihab prinsipyo? Mao na nga responsibilidad kinsay nagbutang nimo nganong ningon anak ka. Kung ulog-ulog man, kinsa may nag-ulog-ulog buwas katawhan? Nakaron, dili di ay mo angkon ang matuod nga propeta nga siya propeta, pero gituhan nga siya propeta. Di ingon man ka nga ang mga pibisim nito, ay di kauban na mo sila si Edwin Patlunag, si John Tadio, o si Alan Alferez. Lan, kauban na ta. Di nalupigan ka kayo, Bendilio. Kauban na ta. Pero si Bendilio, dili pakikauban. Na niya pa, kaysa pa, ang nagpamatuod nga propeta. Anyong kauban, nga kami nahimong kauban na pod, kay imo mamang ipagkauban niya. Kay ikaw ni gawas na nga dili kauban na ninimo sila. Atong patalimugan. Ang Seventh Adventist na tanan na ay magtutudlo, na ay mga magtutudlo sa among mga eskwelahan, mga colleges, mga universidad, na ay mga pastor, na ay mga evangelista, na ay apostolis, kining Biblia, mao ni ang buhas mga apostolis. O niya, giminso mga propeta. Kisa mga relihiyon na din nga na ay propeta. Ang Seventh Adventist man. Ay ubang riyon gangton nga na sila propeta, pero wala man sila magtudlo o kamatuoran. Wala man nila itudlo ang napulo kasuko sa Dios nga ipatuman sa katawhan nga mga langit. Si Ellen Gulwait gigamit sa Dios mahimong propeta sa Seventh Adventist. Si Perfecto Loberanes, naka-perfect siya siyang pamatuod. Nga, gigamit man si Ellen Gulwait nga propeta diya sa Seventh Adventist. Ingon Ellen Gulwait, ayaw ba? Ayaw
ipakita sa kalibutan, ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita wala magkayusa, nga dili man nagsama ang atong sinultihan, likay ang pagkabulag-bulag. Ingon po si Bendilio, bahala ka diha, basta kay mubulag ko. O, sao ba na, nato rod, ha? Muna nga, katakatawa ka, pero wa, matunong imong katawa, kami o katawa, pertig si Bua. Nagaram, na, unya, tungod kay ikaw, dili man day pastor, no, evangelist man ka. Sila si Alan Alperis, o si John Tadio, o si Edwin Patlonag, mga evangelist ni. Pero nabay nangutana nila, asa daw labaw sa pastor o sa evangelist? Atong patubagon ang imong mga kauban og uyon ka ba nini? Sumabag magdebate na mo ani. Ni atong patubagon sila sa ilang mga pamahayag. Brad, si Brad, Pauline Bugasi, mato pa rin. Brad, Guriim, asla ko sa inyong simbahan, pastor o evangelist? Palihog tapag, Brad? Okay. Asay lang mo. So, kung sa atong tekstuhan, kanang Episo 4:11, ang Episo 4:11, atong nabasa din ang gasa nga gihatag sa Dios sa Iglesia, ang uban na himong magtutudlo o laylay, ang uban na himong mga propeta, ang uban na himong mga pastor, ang uban na himong evangelista. So kanang tanan gasa. Pero alang sa mata sa Ginoo at Sidwin, equal na tanan. Equal tanan. Apan sa kahibalo, tasok kahibalo ang mga pastor. Apan sa kahibalo, tasok kahibalo ang mga pastor. Tungod kay kabalo sila sa Griego, kabalo sila sa Hebrew, Aramay sa Ingles, Aramay, kabalo sila. Whereas nga ang mga evangelist, naapoy dili pud tanan nga kanang dili kabalo naapoy makabalo. Naapoy makabalo. Pero mas taas ni sila na eskwelahan ang mga pastor kay ilang mga ginanggalingkuran. Dito nag-eskwela mga sila na 4 years na kurso theology. Atong na pamatian mga mahal na mong tigpaminaw na managsama ra kuno sa pagpahayag, pero naman po kuno evangelist nga makabalo lugar og kining gitawag og Hebreo, Griego ba panalitan. Pero og magisgot tag pastor labaw gyud kuno na kay dugay ko kuno na niyang gieskwelahan. Ingon pang Bendilio, dili ko pastor. O di salamat sa imong pag-concede, ha? Nga og sakang lini pa wa mo concede kay iyang yung paniguron nga siya magkalingkod ba, Lini Lobredo. Nya ni concede man ka nga matod pa nimo nga dili ko pastor. Unya sa paghulagway sa imong makauban, labaw man gyud kuno ng pastor. Di karon si Pastor Bacalaris nga labaw pa nimo. Bendilio. Unya nag-ingon man imong kauban, wala man diha nga ang matuod nga man na mo angkon. Kay ang matuod nga man nga di man gid na mo angkon, pero manalag na siya. Pero matupan mo dili. Kay kamera nito og pagkamalagna niya o pagkapropeta kauban anak nila ni Alan Alperis og ni Edwin Patlonag og ni John Tadio og ni kining Perfecto Luberanis. Nakaron kisa pay atong kauban bradron sumala sa angay mahibaluan nga pastor. Kining labaw sa mga ebanghilista nga si Pastor Bacalaris ni Bendilio. Okay, ebanghilista raman kuno siya rin. Atong paminawan ng pamahayag mining labaw sa ebanghilista nga si Pastor Bacalaris. Walay doktrina ang Seventh-day Adventist nga gimugna ni Ellen White. Wala bisag isa. Okay? Ang tanan nga mga 28 fundamental beliefs of Seventh-day Adventist kay mao maning core sa Seventh-day Adventist. 28 beliefs of Seventh-day Adventist, kumbaga mauni ang pagtulunan, doktrina, fundamental sa Seventh-day Adventist, tanan mapamatud-an sa Biblia kay mao maning core sa Seventh-day Adventist. Dili gikan kang Ellen White. Okay? Ako misulti sa inyo si Ellen White, propeta sa Seventh-day Adventist. Ako misulti sa inyo si Ellen White, propeta sa Seventh-day Adventist. Karon Bendilio, si Pastor Bacalaris nagpamatuon nga ang kinatibuk-an kibali nga doktrina base sa 28 core na diha ang gitudlo ni Ellen Goldwhite dili na iyang pagpanulo gikan na sa Biblia og matod pa ni Pastor Bacalaris ang iyang pagtuo o ang gituhan niya nga si Ellen Goldwhite propeta matod pa
nituo ang PBCM, di kami kauban. Ikaw, nidisgawas na ka. Okay, labot do. Oh, Emilio. sa ato pa. Na karon kay prinsipyo mo na sa Badista. Di nabutang ka karon og nagsinalbahista ka diya anang pamayaga. Mano niyo kinsa bay nagbutang nimo in taon na? Kisay nagbuto nimo aron lion to nga ug matod pa nila matay og naay nagbutang ana. Pakno kuno tong nagbutang nimo. Bradrod pakno magkuno. Kay gano nga gipahalo na siya nga ug ma-evangelist di Eta Bendilio. Malain di atong sinutihan. Katong ubang evangelist, propita mas Ellen Gulwright. Imo di man. Atay ikaw rin yung evangelist. Mo nang iyong ikita ba'y nagpili di mo nagpalo na ni ana. Nga gipalo na, gibutang ka, nagdaot man. Ingo din siya. Mura na lang, hapit na lang, ingnon ko no sa mga PBC brother nga, tangtangan na. Wala among katungod sa pagtangtang ni mo. Naningi lang me, nga nung nagyama-yama ka sa pag-istorya. Ha? Nga si Pastor Bacalares, propita mas Ellen Gulwright. Unya hain kining 28 course. Kining 28 ka doktrina nga kanang naa sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Unsay prueba bradron nga ang lagda sa pagtuon sa Biblia 28 ni katima pero ika-23 sa ilang tima bradron nga si Ellen Gulwright mao ang propita sa ulahi nga kining gitawag og kauli ang iglesia nga naay manalagna sa ulahing iglesia. Okay. Niya, basahon na to ni. Do, niya ang inyong basahon. Ingo ba si Juan Bedron, si kining Bacalares nga, mao kuno na ang kinatibukan. O kinauyukan yun sa inyong doktrina, fundamental belief. Bot ipasabot, Bedron, wa ka mataos Bidilyo na ananing doktrinahan, lagda sa pagtuon sa Biblia. Wa ni magtuon ning tawanan, naglain ni ba? Mauna, ito ibalik niya kung ingon siya nga kita wa magtuon. Kulang magunutas pagtuon. Dilyo, ikaw do, may pagtuon do. Sa ilang basahon. Wa magani kay pagduki-duki sa mga nagkalain-laing hubad sa Biblia. Tanawa mong kumpir ang laing hubad sa Biblia. Di nasupalpal ka karon sa paggamit mo sa Lamentaciones. Aniya, lagda sa pagtuon sa Biblia. Matupang Reverend, wa pa ka mataon na nani. Kay mo ni siya ang fundamental core sa doktrina sa Badista 28 ka gingon tema. 28 core. Niya to sa pagtulong namin numero 23. Pero ang iya, Bedron, natod siya core, imbis tumanon ang 28 core, ang iya, naa siya core, kanang giingob, kuraw ba? Ang 28 Taon, kaluoy. Ha? Yeah. Paina sa 60 o 61 binilyo, ha? Na yung mga pangutanan na po itubag. Pangutana 8, pangutana 9, o pangutana numero 10 sa itong basahon. Gingon, ang pangutana 8, gingon din nyo. Unsa gingon may tungod sa pagpamatuod ni Jesus, tubag, bugna, 19:10. Ang Espiritu sa tagna, gi-open and close parenthesis dayon, gingon, busa ang katapusang iglesia, kinahanglan adunay manalagna. Nya inyo nang gi-claim katapusang iglesia mo manang sa Badista, kinahanglan daw gyud nga naay manalagna. Pangutana 9. Ang hiya sa pagtagna gipahilaba sa mga Adventista del Septimo Dia. Tubag. Oo. Si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat nining hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Mo pa ni Pastor Bacalares, si Ellen Gulwright manalagna. Mao man takdo man sa inyong lagda sa pagtuon sa Biblia nga gituhan gid si Ellen Gulwright nga usa ka matuod nga manalagna. Gikuraw na niya Bredron ang iha dili usa ka manalagma. Mo na dayon pangutana Jess Bindilyo niya ang kauswagan sa atong buluhaton karon nagasalig ba sa atong pagsunod sa mga pahamakyon o mga espiritu sa mga tagna. Ang tubag naisita sa ikaduhang Kronikas kapitulo 20 bersikulo 20. Oo, tuuhi ang iyang mga manalagna aron kamo mouswag pagsunod sa manalagna o kauswagan nagaduyo. Klaro nining aron mouswag doon. Aron mouswag. Pero kay wa man mutuman sa Bendilyo sa awag nga tumanon manalagna dakong pagkaus-os. Apekting us-usa. Tanawa Bendilyo. Nya kung katawhan sa Dios, Brad Ronald, sumala sa Biblia, makitaan pagbalitad nga mga pulong ang katawan sa Dios. Dili gyud makitaan og balitad red. Atong pagabasahon ipabor nato sa Biblia nga may tatak SDA dinhi sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 8 bersikulo 8 ingon niini ang atong
mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tanang mga pulong sa akong baba mga pagkamatarong man, walay bisan usa nga baliko ni balitad diha kanila. Busa kung sinugot na sa Dios, matod pa sa Dios, ang tanang mapulong sa akong baba, mga pagkamatarman. Walay bisan unsa nga baliko ni balitad diha kanila. Nakitaon mo katong imong gipanggamit nga sitas. Nangabitas katong lamentasyones sa pagsikad-sikad nimo sa imong kalagot, pa may baw nakatong lamentasyones nga imong gibasa nga amo pong gipasabot ang lamentasyones, pagsikad-sikad nimo gisi imong garsones. Busa mga mahal lamong tigpaminaw, among gipanghinaot nga ang amo lamang ang pagpatinaw, pagpalutaw sa makamaturan nga ang pagsanong sa paghiusa, sa pagpili, sa pagbotar sa panahon sa eleksyon, kasupak ba sa Biblia sa Lamentaciones 3:35-36, dili nasaypan lamang niya ang maong pagsabot. Wala naman kitay oras, tsangalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kalusab sa kauban ng mga Evangelista o Ministro. Kinausab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.